Hi everyone! Naami karon diri sa Watergate Hotel in Butuan, Agusan del Norte. Kay diri mi mag dinner. Among bata nga si Madison, mura gisapot na kay ngit-ngit and then mura gigutom na sad. Ug kay medyo hayag naman ang iyang palibot. Aw nihunong na siya kilak. Gakalingi-lingi ni siya asa may dapita din he. May pagkamaritis paning bataa. So, under renovation ang ilahang Lime and Zest restaurant, no? Pero nag-accept gyapon sila og diners. Every time mo ari ubutuan ako mga igagaw, diri daw sila magkaon. Kay lamian daw ang pagkaon. So, we'll try. Kung lamian bagyod ang ilang food. Sila ka lang. Order daw siya, oy. Sorry. Oh, kana. Oh, mo ko na iya ha. Asay mo ha, Madi? Naisa ka siya on. What's your order, Madi? Si Papa, thank you. Oh. Hindi ka pa. While waiting for our orders, nakakita si Madi og playmate. Ni samot kawala ang sapot. Kaya na-enjoy rapod siya og play sa bata. O samot siya ni kagana og kaon. Kaya na-activate na ang iyang pagka-lihukan. Simple ra jud ang kalipay sa bata, no? And dali rapod sila kaayo ka kita og playmate. May amazing kaayo nga trait sa usa ka bata. Dali ra kaayo sila makag-amigo. Alam, pinsik kayo mga bata ang budget. That smells Sinigang. Kami lang pag-counter pa. Oh, kanin na yung papa magkuhan. Oh, let's make for a plate. Thai. Wow. Ayun, dito po ni ate. Napuwi daw. Mga Thai version. Ano ni kamot ito siya, oh. Wala, tilolo. Naning kamot ito siya, oh. Naning kamot ito siya concept. Pagigutom gid na siya kay gikapoy ganang gigutom na siya dagan-dagan ba oh. Tanawa magkaon kita mag-usap Oo. Picture. Hala, uy. Mike, Lutok siya. Buyag-buyag jud intahan mo ang bata. Dili gid siya kanang picky eater. Dili ra gid siya pakanon. And mukaon siya bisag unsa. Nya siya ra pud kaon-kaon. Unja kay nag-abot-abot naman ang mga food order so naginahinay na mag-start og kaon. I promise to myself nga mag-veggies ra ko char. Kay ngir-ngir na kayo ang karne. Nagsige na may kaon og karne so mantiner lang tangko. In fairness ha sa ilang tangko, lumion, crispy. Nya tingkad paghihapon ang ihang kuan. Stalks. Dili lata.
So wala radyo ko nagbali-bali sa ilahang mga pang-order nga lechon kawali sa patong uban. Ay, tinola, oh, ano ba ito? Tinola? No, sinigang na pork. And then, nga ay kinilaw. Thank you. So wala radyo ko gabali-bali anak nila kay tangkong lagi na nga ko ah. Thank you. Oh, na-update card. Pero ako ang pack sa Mari, tanaw siya. Marisan, look. Just mayo si Marty. Kita dalang dawa. Di man kaka-on yan eh. Magmokpang ko kangkong. Kaya sige na kong karne. Ganun lang uto, nagkaon ko lechon. Nyar-nyar na kayo. So, tangkong na lang ako akaron. Pila ko kayo ma-elevate. Nagiging yung lasa tungkol sa suha mo. Ma-elevate yung lasa tungkol sa suha. Di ka rin try? Dili as kumilahang sinigang. Lami siya, pero gusto ko mas aslo. Mwah! Mwah! So nabusog na lagi jud daw siya. So that's it for our dinner here at Watergate Hotel in Butuan, Agusan del Norte.